Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Ingom na usab katawhan sa Diocese sa Pagadian. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Padayon kita nga mag-ampo sa pahulay nga dayon sa ato nga mitaliwan nga Santo Papa, Papa Francisco. Karong adlaw mao ang ikatulo nga nobina alang sa pahulay nga dayon ni Papa Francisco. Usa kini kapagtulunan sa mga Katoliko Romano nga kita moampo sa mitaliwan nga namatay ug atong iampo sulod sa siyam ka adlaw. Ug human niini duna kitay pasalamat sa Dios ngano nga magpasalamat kita sa Dios tungod kay ato mang pagtuo nga dinha sa kamatayon ang ganghaan sa langit giablihan o makasulod kita padulong sa langit pinaagi sa kamatayon. Kaya ang kinabuhi mausab apan dili matapos. Mao yun unta kini ang atong hinumduman. Mao na nga kadtong mangutana nganong do na pa may nobina kay lagi pasalamat kita atong giampo ang pahulay nga dayon ug ingon man usab ato nga gipasalamatan ang Ginoo nga ablihan gayud ang ganghaan sa langit tungod kay ang langit kita makasulod lamang sa langit dinha pinaagi sa kamatayon. Ako di ay nga dasigon ang mga parokyano nga hinaot nga kamo mo himo og nobina kada bitong nobina pareha sa kanang Nobyembre 1 o kanang nindot kana nga mo'y buhaton nga nobina alang sa kalag sa purgatorio atong iampo ang pahulay nga dayon ni Papa Francisco. Usbon ko karong adlaw mao ang ikatulo ka adlaw nga ampo alang sa pahulay nga dayon ni Papa Francisco. O ako usab nga ipahibalo nga ugma Mayo 1 mao ang piyesta ni Señor San Jose o ang piyesta ni Señor San Jose dinhi sa diocese dinhi sa Archdiocese sa Osamis atong pagasaulogon dinha sa orphanage dinha sa gango nga gipanguluhan nga gidumala ni Sister Aida Bano. Ingon marusab ugma sa hapon alas 4 mao ang installation pagka kura paroko alas 4 sa hapon Mayo 1 ni Reverendo Padre Joniver Ondo Roma. Ang iyang installation sanglit ang parokya dinha sa Sinakaban, parokya man sa ni Señor San Jose, ang Archdiocesan Shrine of Saint Joseph. Mao na nga atong i-install si Father Joniver Ondo Roma ugma alas 4 sa hapon. Og ako diay ipahibalo nga atong iampo ang mga gasaulog usab sa ilang mga anibersaryo, sa ilang mga birthdays karong adlaw. Hinaut-unta nga kamo magmalipayon. Pasalamat sa Dios sa kinabuhi. Pasalamat nga miabot pa nining yugtua sa atong kinabuhi. Ako usab nga dasigon ang ato nga mga ginikanan nga padayon yun kita nga magmaampuon bisan sa kalisod kay dinha sa kalisod ato man nga matugkad unsa di ay ang gugma sa Ginoo kanato. Wa man gyud ta biyai sa Ginoo. Ang Ginoo sa kanunay nga uban kanato. Ato lang ihatag ang atong lawom nga pagtuo, pagsalig ngadto kaniya. Karong adlaw nga Miyerkules pitsa 30 nining ikaduha nga semana sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Si Jesus mingon kang Nicodemos, kay gihugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundi aron pagluwas niini. Ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan apan kadtong dili mutuo kaniya gisilutan na kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. O kini mao ang silot, ang kahayag mianhi sa kalibutan
apan gipalabi sa mga tao ang kangitngit kaysa kahayag. Kay dautan man ang ilang binuhatan. Ug ang tanan nga nagbuhat og dautan dili gusto sa kahayag. Ug dili moduol niini kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang daotang binuhatan. Apan ang nagbuhat sumala sa kamatuoran moduol sa kahayag aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, sa gihapon atong nadungog si Nicodemus nga giistoryahan sa atong Ginoo. Nag-research gyud ko sa mga meaning niining pulong Nicodemus. Ang pulong Nicodemus di ay nagpasabot og victory of the people. Ang meaning di ay sa ngalan Nicodemus nga kadaugan sa katawhan, victory of the people. Nangutan ako sa kong kaugalingon, unsa man di ay nga ginganlan man siya og kining kadaugan sa katawhan. Tungod kay iya manggod nga napakita unsay atong buhaton aron kita makasulod sa gingharian sa langit. Sato pa di ay nahimo kitang madaugon kay kita iya mang gitudloan pinaagi sa pagtulunan usab sa atong Ginoo nga ang tao makasulod lamang sa gingharian sa langit kung siya mataw pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Ipasabot nga pinaagi sa bunyag kita mahawas gikan sa sala nga panulundon ug lig-unon kita sa Espiritu Santo. Ug dinhi karon sa atong ebanghelyo nihiskot na usab ang atong Ginoo nga gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili gayud mamatay kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Ang gugma maoy timaan sa mainiton nga kadaugan sa tong Ginoo dinha sa kamatayon. Kay ang pinaagi sa gugma nabuntog sa atong Ginoo, sa Ginoong Hesus ang kamatayon. Ug mauman bitaw nga walay gahom ang kamatayon tungod sa gugma nga gipakita sa atong Ginoo. Ug mao kini usab ang mudala kanato pinaagi sa gugma kita banhawon sa atong Ginoo. Gani ang ebanghelyo karon miingon man wala man moanhi ang anak sa Dios aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Sa to pa di ay kitang tanan giawhag gidasig kayod nga magpuyo sa kinabuhi haom sa pagtulunan sa tong Ginoo. Kay ang misyon ni Hesus dili man aron pagsilot kundi aron pagluwas. Ikaw nakadungog na ba niini nga si Hesus gipadala dili aron pagsilot kundi aron pagluwas. Mo man bitaw nga didto sa Golgotha sadang siya mi dupa iyang giangkon o iyang gidawat ang kamatayon, pinaagi man siyang kamatayon, iyang nabuntog ang maong kamatayon tungod kay siya nahigugma natong tanan og iyang giduphan ang atong pagkamasalaypon. Ang Dios mipadala sa iyang anak dinhi sa kalibutan dili aron pagsilot kundi aron pagluwas. Mituo ka ba niini? Importante kini nga imong tuhuan aron imong mapuy-an ug imong madimdim ang gugma sa Dios. Usahay gud kun dili kita mutuo, dili po nato madimdim ang gugma sa Dios. Kung dili kita mutuo, dili pud kita makasinati sa gugma sa Dios. Munang importante kayo nga mutuo kita nga pinaagi sa gugma nabuntog ang kamatayon ug si Hesus nagmadaugon tungod sa iyang hilabihang gugma kanato kay siya mao man pod ang Dios sa tanan. Mao na nga iyang gibuntog ang kamatayon kay siya matuod nga Dios ug matuod nga tao. Ginaingon nga ang dili mutuo, ang tanan nga dili mutuo sa anak silutan. Ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan. Apan kadtong dili mutuo silutan na kay wala man siya mutuo sa bugtong anak. Ug unsa man ang silot
giingon nga ang silot mao nga dili makakita sa kahayag, ang kahayag nga mao si Hesus. Mao day nino, kung ikaw dili mo tuo nga si Hesus ang manluluwas, mipuyo ka sa kahayag, sa kangitngit, ug sanglit ikaw mipuyo sa kangitngit, dili ka makakita sa kahayag. Kay imo man nga gisalikway ang kahayag, mao man kini ang silot, tungod kay wala man nimo dawata ang kahayag nga mao si Hesus. Pamalandungan gyud nato ang silot nga madawat sa dili mo tuo sa atong Ginoo, mao nga dili makakita sa kahayag, ug ang kahayag mao si Hesus. Muna nga ato yung dawato ng atong Ginoo, kay kung kita mudawat sa Ginoo, atong paningkamutan nga makapuyo kita sa kahayag. Kay kung ato gali nga dawaton ang Ginoo sa ato nga kinabuhi, bisan pa sa atong pagkamasalaypon, makailaman ta nga kita makasasala, o diha-diha kita maghinulsol sa atong pagkamasalaypon. Ako gining balik-balikon nga the more you pray, the more temptations will come. But believe that these temptations will be conquered through the grace of God because you pray. Mo nang importante kaayo nga kita mo ampo. Bisan naa ang pagpakasala, pero kung kita mo ampo, mawala gyud kana. Ato gyud ang makangker. Ato magmadaugon gayud kita. Tungod kay kita hatagan man gayud sa grasya sa atong Ginoo. Pero usbon ko, importante kaayo nga puy-an nato ang pagkamatuohon. Tungod kay kung dili kita motuo, anaa kita sa kangitngit. O kung anaa kita sa kangitngit, nasilutan kita. O ang silot mao, na kita wala makakita sa kahayag. Ug ang kahayag atong hinumduman, mao ang atong Ginoo si Jesu-Kristo. Imo bang nakita ang kahayag? Paningkamutan na nato, isalikway ang pagpakasala. Niining panahon sa ikaduha nga semana sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, kita gidasig nga atong puy-an ang ato nga tawag nga mao ang pagpuyo sa kinabuhi sa grasya nga gihatag sa atong manunubos, ang manluluwas nga si Jesu-Kristo. Hinaot nga mao kini ang atong hinumduman. Hinaot nga mao kini ang itisok sa atong panumduman nga ang atong Ginoo mianhi sa kalibutan, dili aron pagsilot kundi aron pagluwas niini. Apan nun yung mga tao nga mupili sa kangitngit, mupili sa silot, ug mao kini nga dili sila makakita sa kahayag. Hinaot nga ato kini nga isilsil sa atong panguna-una nga pinagi sa grasya sa Dios, kita makadawat sa kahayag, ug kay kita bitambayayong man aron kita makadawat sa grasya sa kaluwasan, kita usab makakita sa iyang kahayag. Igsuon, ang mayong balita nga mong pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa isa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansag dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab, akong pasalamatan ang mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis. Sa diyang mihimo kita sa reshuffling, salamat kaayo sa inyong pagdawat. O karon og ugma, Mayo 1, ako nga i-install sa pagkakura paroko dinha sa Sinakaban, si Reverendo Padre Jonever Ondo Roma. Sa Pizza 2, sa Bisperas, sa piyesta dinha sa Talairon, sa mga alas 5 sa hapon, ako usab nga i-install Fiesta Mas, Bisperas, o ako i-install si Father Yeye Abalde. Unya sa Pizza 3, Fiesta dina sa Gango, sa Santa Cruz, ako usab nga i-install si Father Tony Sagrado. Alas 6 sa buntag, ang Misa Fiesta Mas dinha sa Gango. O sa alas 9 sa buntag, Fiesta Mas dinha sa
panaon ug akong i-install usab pagkakura paroko si Reverendo Padre Giovanni Banet Cañete. Ug sa Pitsa 4, Domingo, sa alas 9:30 sa buntag, ako usab nga i-install pagkakura paroko si Reverendo Padre Emmanuel Pudyutan. Siya ang kura paroko dinha sa Bonifacio, Misamis Occidental. O sa Pitsa 6, mauna usab ang bisperas sa Look, Plaridel. Kay mauman ka na ang Pitsa 7, mauman ang piyesta sa Santa Cruz dina sa Look, Plaridel. Ang ilang piyesta mas o installation mao ang alas 9 sa buntag. I-install nako sa Pitsa 7 sa Mayo si Reverendo Padre Henry Rebiel. O sa Pitsa 8, installation dina sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception si Father Lani Sereno, uban siyang mga kaabag nga pari na si Father Mario Magcanam, Father Jeffrey Oracion, o si Father Mark Julius Samonte. Busa sa Pitsa 7, piyesta dinha sa Look, Plaridel, o gato nga i-install sa pagkakura paroko si Father Henry Rebiel sa mga alas 9 sa buntag. Ingon man usab sa Pitsa 8 sa alas 5 sa hapon ato nga i-install si Reverendo Padre Lani Sereno, isip rektor sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception, uban siyang mga kabulig nga kaparian, Father Mario Magcanam, Father Jeffrey Oracion, o si Father Mark Julius Samonte. Ninyong tanan, ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nagisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo, magapanalangin kadatong tanan, sa ngalan samahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Padayon kita nga magampo, padayon kita nga mulawig, padayon kita sa tungpanaw sa pagtuo, nga puno sa pangamuyo, kay pinaagi sa pagampo, kita tultulan padulong sa gingharian sa langit. Usbon ko, padayon kita nga muhimo sa nobina sa pahulay nga dayon sa atong mitaliwan nga Santo Papa, Papa Francisco. Nining adlaw, Abril 30, mao ang ikatulo nga nobina sa kalag ni Papa Francisco. Kay ato manggisugdan niadtong Abril 28 o karon Abril 30, mauna ang ikatulo nga nobina alang sa kalag ni Papa Francisco. Hinaut-unta nga kita magpakanunayon sa atong pagtuo, kung dunay mga kalibog, muadto kita sa Ginoo, atong pangayoon ang danag, ang lamdag sa Espiritu Santo, o kita iya gayud nga giyahan. God bless, mabuhay tayong lahat.